Minsan natikman ang init ng iyong halik. Ako si Andrea, ginaingon, gikalimtan ko na ikaw, busa ayaw na pangita og paagi nga mabalik pa nga akong gugma nimo, kay dili og dili na gyud kini mahitabo nga mabanhaw pa ang pagbati ko nimo. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Ngunit biglang nagbago ka, hindi na madama. Mao ba, day? Mura og nalipay ng mong uyab nga may kuyog ka na ako ron din higbiyahe sa probinsya? O day oy, ambot nga no to siya. Inay mag-uol nga di mi magkita usak simana kapin, mura manog nalipay. Diyos. Murag lain na dayda. Unsay buti may pasabot day alsa ha. Oh, basi doon na nailaing uyab ang imong hinikugma. Mo nga nalipay siya nga mo bakasyon ka uban ako sa among lugar. Aron makahigayon siya og suroy uban sa ihang laing uyab. Ha? Ang akong uyab si Wilson na ay laing uyab? Sa malain kang uyab? O pa, lipay kay ko nga may bakasyon si Andrea sa baling usak simana ba sa kapin sa probinsya ba para kalugar ko anang usan ako uyab. Pagkabati ba anang gibuhat mo ay? Bati man. Kung wa ka na gusto ni Andrea, buwagin na lang na siya oy. Ay pagdublig uyab kay di na mayo. Bad na, bad. Ay, pa. Ibaw ko ba na. Pero lami kay ning usan ako uyab pa oy. Lagi. Tilaw pa ka, di ba? Tagbog yun ka. Bad lagi, bad. Hindi pa siya na ko ron. Og dadon ko dayon sa smutil pa. Ay tagapas we, kay pagsimuton di ka. Kurun ko maayo ro bayana pa. Wilson! Unsa? Nakagusto ka sa kong amika? Ugaw, Elsa. Ganahan kay kuniya. Bisan bag-uri min nakita o nakaila. Gibati ko nga. Gaan akong buot niya. Gibati ko nga. Nagugma ko niya. Saba di agaw, uy. Midya man ka di agaw, Berto, uy. May uyab na ng akong amiga, uy. Dito syudad. Busa, ayaw na lang ipadayo ng imutuyo nga to niya. Ayaw na lang gaw, Berto. Makigsulti ka na ako? Nya bahin ni agaw ni Moberto, ang buot mong pakigsultihan ako. O lagi day, uy. Kay? Dadi, magudunta ko musulti ni mo bahin ini, pero si agaw man ko, sige pamaray. Nga sultihan, tagyod ka. Ngano lagi o yun sa day na ah? Day, si Gauberto ba? Naigugma ko na siya nimo ay. Ha? Nahigugman ako ay mong ikagaw? Saba di ay kumidya sa nang imo da. Bago lang gani ko niya nga nakita, nya higugma dayon siya. So meaning agad-agad? Wako magtiaw ni mo, good. Kanarabas ka, Alberto, day no, buutan din ang ikagawa. Ug sukad, karon pa na siya mubati o pagkikugmaso sa kababay. Diha pa yun ni mo. Mao ba? Tinuod kit ka nahigugma siya nako. Wala ki. Gwapo ba yan na si Berto? Nya buutan sa tanaw nako. Pero sayang lang, may uyab naman ko. Ikaw nahibaw ba ka ha na ako'y uyab si Wilson? Gani, kadaghan na makuha ni Wilson ang akong pagkapapay. Day, Andrea. Muna na lang pauli sa syudad. Day, uy. Gimingaw na ko sa akong uyab. Gimingaw na akong Wilson. Ikaw good kung una gid ka, pero hangyo lang nako, day. Unsa man na, day? Og masabuntag ka naman gid ka mo balik sa syudad. At tubangan lang una sa pagpamisita ni Gauberto P. Gusto mong good siya, day, nga sa di ka pa mo balik dito sa syudad, makapadahig siya siyang gibati nga gugma diha nimo. Day, Elsa. Okay ra ba nimo, day, nga imong atubangon ng akong igagaw karong gabi? Oo, day, uy, okay ra, uy. Basta, dili siya ko mahimo nga, di mahimo ba nga dawaton ako iyang gugma, kay nabay ko'y uyab. O kadaghan ako gihilabtan sa kong uyab. Di na ko pwede nga mangita pa og laing lalaki, kay guba na kay ko sa kong uyab, Di na ko virgin.
Mao ba? May nitabo na ninyo si imong uyab? O pa, berhen kaysa akong gilabtan siya. Mi alage, gungut-gungut agi pa. Nya. Si Andrea, unsaon naman lang. Kung may balik to gikas syudad. Ano sa pa? May balik to si Andrea, Ay, gikas kung syudad. magyapon ko niya. Basta, di na ko siya sultian nga may lain kong uyab. Di ko masulti nga hangtod siya nga mismo nga masayod sa tanan. Mo na iangay nga. Siya na kay Bao. Ano na ako mo desisyon? Kung kinsaw niya nga akong pilion, tao na akong pangasawon, si Andrea Bao, ka na si Gina. Wilson! Mao ba, gaw, Elsa? Mao ka na, gaw. Mao nga gianhing tadayon kas inyo. Mientras wa ka pa mahinay ko gatos bahay baron mamisita ni Andrea. Ay, Dako manggod ang iyang kugmas yung uyab nga to sa syudad kaw. O makadaghan ako no siya mahilabti ni ini. Dili na siya virgin. gaw. Dili ko iksapayan nga dili na siya putli. Ang importante nga, magapadayag ko sa akong gugma niya. Kung iya kong sugton, bahalag dili na siya virgin. Okay na ko. Pero gaw, namong si Andrea nga dili kagyud kuno niya sugton. Unya, mapadayon gihapon di ka, sakitan ka lang. Bahala og dili ko niya sugton, gaw. Basta, magkapadayag lang ko sa akong gugma niya. Mamisita gagyo niya, karong gabi una. Gaw, Berto. Berto, pasaylo agit ko ha. Nahibaw man ko ba nga tinuod ang imong gugma diri nako pero naman ko'y uyab. Dakong akong gugma sa akong uyab. Labaw sa tanan, di na ko virgin kay kadaghan ako mahilabti niya. Sige, day Andrea. Dawaton ko ang akong kapakiasan. Karon sa kapaghalad sa akong gugma diha nimo. Kapan kinilang iskasulti ko nimo, day Andrea. Nga moabot gani ang higayon nga luiban ka sa imong hinigugma. Ug mag-uol ka, ug maghilak. Balikaw taon ko din sa among probinsya, day. Kay ni ako, magpaabot sa imong pagbalik. Magpaabot ko nimo, day Andrea. Berto. Ngano nakabuhat man ini si Wilson ako, Noy? Nga naman. Kasi nagsulti ni mo, de Andrea. Nga may laing uyab ang akong anak. Ang iyang uyab mismo. Nakikita na ako og nisulti nga uyab sila og may lahitabo na nila. Gali iya pa ko gipakita silang sex video. Pero, day Andrea, namong to na ako, Wilson, nga ikaw ang mas bugat sa iyang kasing-kasing. Kay wa man din ang imong anak sa inyo, Ignas Ianoy. Gitapos ko na ang tanan talit na mong duha. Ignas siya nga buwag naming duha. Ug di na ko musugot nga magpakita pa siya nako. Andrea! Unsa? O na day Elsa, buwag namin sa akong uyab na si Wilson. Ako siyang gibuwagan. May lain man siyang uyab. Iya mo akong giburihan. Og moadto ka sa mong probinsya aron makikita ni gaw Berto? O day, og manghinaot ko nga wa pa siya uyab rong hikayo na. Kay sugton ginako siya. Siya ang ipuli ko sa mabudhion akong uyab. Salamat nga may balik ka, day Andrea. O gisugot ko nimo. Giluiban man ko sa akong uyab. Busa sugton ta ka ha. Kay ikaw ang matuod kinahikog man ako. Nalipay kay ko, day Andrea. Salamat. Salamat nga. Nagkauyab na kita. Salamat kayo. Lamitan ni mo mo. Mudidi sa boobs, may Berto. Ang akong ubos, be. Hagi akong ubos. Sige na. Dami, ilukas ni Manila, ay. Alibe. Berto. Wala man katunga ang imo sa akong uyab. Kadako, ani. Hala, kataas. Parang pagkukusubay nga. Ising along nga. Sige pa. Ayaw na, ikuan na naging mo. Sige.
Agay, nagising ako. Uy, agay. Kaya, dala, bili na ako. Agay! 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 Agay. Murag og na virginan og usab dihang nahilabtan ko ni Berto. Diha-diha kalit kanibati ko og dakong gugma sa ikaduha kong uyab. Gihagad din ako siya kasal. Iya sa day kong gipamayan. Mao kato makasama ang kaagi ni Andrea. Dinining tulumanon. What's the style? Gipamayan na yun style.